Pulitsuran me. Eh, kuhaan mo itong pultahan. Simbahan ni mo? Ano lang na di? Gandahan mo ni. Agay! Muko na itong bungula to ba? Kita ka itong otro, kumutong ba to? Muka itong bungulag yun. Kita ko kauban na eh. Ba, tabang ko gas na ito puwang ay imong pultahan. Ay, kani. Kaya na, kita ko ban. Okay, gibuhat. Ay, mo siguro bunal-bunal ko no. Pak! Lagi gibuhat. Iba, dili baka busy ron. Di ba noon? Nga naman. Tabas ko. Dayon mo, ang pay mong pultahan gabi. Pak! Pila may sohol? Grabe. Kaduol na to, pasuhol pa jud ka to. Libre ron. Ay, chip ba? 5 pesos, sugot ka? Tara. Tara, tara. Tara. May sakyan ka ron. Pak! Magbagtas ta. Ako yung kaila. Nanaunahan. Tara. Uy, mo na po niya itong sakyan. Muna kay barato kay na. Mao man ang bungol mong gisakyan ito sa adlaw. Hay bungol. Kana gro, mga nagmotor. Kay boss! Ya! Kay mo! Tay, bungol mo ni Bird. Ay bungol. Takal mo gani mo ko na bungol gol. Bungol na kay nagpaton mi laberyo dito mis mentiryo gihatod. Kasi dili na mao. Oh, lagi na pangutano na to. Sige daw. Ta. Kay mo, boss! Kay mo! Asa ka, boss? Ay, wala may boss dire. Single man torno dire, boss. Ta! Kay mo! Sa? Kuan ba? Namasero ba ka kay manakay me? Ay, manakay mong Jaime. Kamo to Jaime gibilin, CR pa man. Jaime oh, lakaw pa ni pa. Tao mo na yung bungol mo ni. Kay bungol. Ikaw re bungol. Wa ka tayo mo. Kanina sakyan na to. Hamo re, boss. Pulitsuran me. Eh, kuhaan mo tong pultahan. Ay, simbahan ni mo? Simba mo? Nana ang suot nyo? Sa? Ala me pulitsuran. Dili simbahan. Aw, naar man na di ay. Kusgon, istorya sa pagtuon mo sa bungol. Kamuran ha. Kari ata. Salamat kayo dong. Bungol mo di ay. O di ba? Mo yung giingon. Okay ako. Kaya, boss. Kaya mo, boss. Sure nga itong atuan niyo. Pak. Taka na po ng istorya ha. Sure lagi. Dito may magkuha may pultahan. Salamat kayo. Ngawin mo ha. Ginagawa mo. Abot ta, boss. Asa man ni dapat tapon? Ka? Ano lang tadi? Gandahan mo ni. Tanawa ra, magpataka na po katod. Mo may ingon nyo landahan. Ingon mo sure mo landahan. Yapan ang nangatawanan eh. Ako na po'y sala ni ron. Ingon me magkuha may pultahan. Dili kay landahan. Sa landahan gani. Grabe naglandahan. Kuha dahil magpurtahan. Sige, hatod mo na ko be. Manghihi sa kong kadali be. Nag sa nag nag. Bungol-bungol man. Kuha tag pultahan. Dari tag landahan dalon. Iyong kalandahan. Ha? Ni sa ko. Lagot mo ay. Ako na sadon ninyo.